Singalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigbuntag kanatong tanan. Ug modayon kita sa tong misa ni ikaduhang Domingo sa Adbiento. Panahon gihapon sa tong pagpangandam sa atong kaugalingon sa pag-abot sa atong Ginoo. Una niyang pag-abot ang iyang pagkatao, ang adlaw sa Pasko. Sumangayo ta nga unta grasyahan kita niya kasing-kasing huna-huna kinabuhi nga kanunayng abli, kanunayng andam sa iyang pag-abot in all the circumstances of our life. Samtang atong sa padayon nga ang atong mga tagsa-tagsa ka mga tinguha, panghinaot, paningkamot, nga unta matagaan ug katumanan. Labi na kadtong mga nagbaguod pagyudron sa pagbangon sa ilang kinabuhi, human sa daghang mga trahedya, kalamidad, kamiigo kanatong tanan. Apilosab nato ang kaluwasan sa mga nangamatay, labi na sakop sa atong pamilya, paryenteng mga higala, si Teresita, Cipriano, Alona, yung mga intensyon ni Ian Ray Villarojo. Ug ato karong hinulsulan ang atong mga sala, aron mahimo kitang andam ug angayan sa pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako yamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa daghan natong mga sala. Dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Apilosab daya sa itong pag-ampo ang mga intensyon sa mga mag-birthday karong buwana. Sanglit unang Domingo sa Disyembre at tumanggiampo ang mga nag-birthday. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan,
nga makabalda sa mong mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua, linamdagan sa langit nun mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kiniya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginong Hesukristo imong anak, nga buyog ariwan kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga, mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari, gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo, muhatag kaniyag kaalam, og sa kahibalo og sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug mabaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya ni pasi pinasikad sa iyang madungog. Hinunua hukma niya sa katarong ang mga kabos, ug hataga niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon sa leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon nalagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hasgwasan. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David maghimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya ug magpuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos tugahi
sa imong panghukumang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nagantos nga ginsakupan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa hyuta. Mula sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit diha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kalian niya ang ubos ug ang kabus, luwason niyang kinabuhi sa mga kabus. Sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabilin ang iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapadalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang iyang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay ang tanan nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato ug sa ingon makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailog ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios
nga tinubdan sa pailob ug kadasig, maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa palig-ingna ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isigka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulguon sa mga Hudyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad, ngadto sa mga patriarka, ug aron daygon sa mga dili Hudyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa, pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudyo. Awitan ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Niadtong panahona, mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya miingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gisgutan ni propeta Isaías sa iyang pag-ingon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianan. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, nagbako siyag panit, ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem ug sa tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan sa kasigbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamo mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinusol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining maong bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diya sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kanyo pinagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan, ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani is pagbitbit sa iyang sandalyas.
Nagkupot siyag nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo dito sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maing buntag kanatong tanan. Hapit na gyud ang Pasko. Nag-decorate na mo sa inyo. No? Ako ginanging nga mag-decorate na ta. In-ani na to pagbutang kay para nindot tanahon. So hapit na gyud. Excited na ba? Hapit na ba? Hadlok man ta kay napay mga bagyong musod wa ta kahibaw, no? Katuganing pag-Biyernes, wa na say klase. Ambot, malipay ba ka mga estudyante karon? Di na din, no? Graduate na niya mag-TikTok University. Diba? Misa na mga maestra maingon, paita ni Father Eke. Nag-andam ko og lesson plan for face-to-face. Mukalit man sa deklarar nga class suspended. Online na po. Nabiyay ubang estudyante. Maingon-ingon din nga, bati kay mong internet, ma'am. Wagi video. Dito, gadua. Muna na yung mga panahon karon mga igsoon nga ambot, pangulbaan na tagmuuan, bisag way bagyo. Kay muning pahitabua. Nakamisa kog insurance company pag Biyernes. Sus, balik 200, 300 kuno ilahang ipaayo, gikan sa Talamban, gikan sa Bakayan. Ako'y na niya, lawom-lawom pa magkatag bulsa. Ambot, kuot gid pa doon. Karong panahon na mo ng negosyo, panginabuhi, sa mua sa Midilien. Na, akong isuunin taon, nagtrabaho anang usa ka hotel diha. Apil sa mga walay trabaho kay di na malang mo padayon og tukod ayo ang tag-iya kay sige pa mag-uyog. Akong isuon, may trabaho. Muon tong sekretary. Lagi karong panahon na ambot na unsa na ta mga igsuon. Pero madayon pa ba ang Pasko? Doon na pa ba yung rason magsaulog ta nining Pasko? Kagahapon, wala mi naghimo og Christmas party nga kamera dinhi sa shrine. Kundili, lain-lain man mga ministries sa shrine. Lectors, cantor, choir, social media, collectors, mga Eucharistic lay ministers, sakristan, usherettes. Gidivide na ang among kaugalingong og katulo kay tulo man may kapari. Na niadto sa balay sa mga tiguang, Missionaries of Charity, na niadto dito sa Missionaries of the Poor, balay po sa mga idaran. Ug naay niadto akong grupo uban sa mga lectors, cantors, makita niyo gahapon. Mga sakristan, mga usherettes, dito misa Missionaries of the Poor, center sa mga bata diha sa may Pasil. Nga dili lang ordinaryo mga bata, nga gibiyaan, gipasagdan, apan mga bata nga di na makalihok, di makakaon nga sila ra, doon na pag-diferensya sa panghuna-huna. Ang terms ato kay global delay of growth, cerebral palsy, kanang magkadugay makabawog ang buko-buko. Ganing ang among mga volunteers, lectors, cantors, ay uban nila nag-andam og kanang program para lagi magsayaw-sayaw kunway sa mga bata. Sa pagsayaw-sayaw sa mga bata nga gahigda na diha, maglisod gyud naglihok di gyud kay istorya. Imagine ay mga 35 na inaligapong kadako di kay gabarog. May umiusa ka duha tulo ba to ka volunteers pagsuod pa lang niya pagkakita pa lang nas bata tidangoy-ngoy na. All of them were thinking that we can do something there, we can bring something for the children. And yet, in the end, it's actually most of us
who are able to bring something after the visit. Nga naman, ako di man gyud ko, sige mo ko balik-balik dito, but every time I go back there, di gid mawa sa ako ang kaugalingon nga matandog sa ilang kahimtang. Kagahapon, nalingaw ka sila kay naaman may assurance nga gwapa-gwapa pud ba. Nga naatoy murag ulitaw na po siguro tong bata ang naghigda siyang karang gikilig. Ako ginan ibog ka no. Nalingaw ka ayo nga murag rabi ka niyang kataw. Ako ginan day ikay duot day kay lipay kay siya naman day. Ang ngayon ako. Ito. Unya, kana ganing mga ginagmayng mga butang, hikap lang ni imong angtang. My point here is gestures of simple joy. Ni magkaroon mga panahon na tingdawat og mga grasya. Ting exchanging gift. Mga reklamo biyata kay giingnan nga 50 o 500 ang exchanging gift nganong naman ni price tag 450 raman ni. Bonus naghon na to di kauyon. Christmas party mauring pagkaon na to. Kabantay mo, magkataas ang atong edad, magkagamay ang atong kalipay. Maura ni, kadako ni mo kita. Di na ko bata. Magkataas, magkadako ang trabaho, magkadako ang tinigom, ang mohatag o regalo nimo, maglibog unsa ihatag. Nanaman ni mo tanan ma'am, nanaman ni mo tanan sir, Morning panahon lang karon nga maglibog na ta, kay labi ng kanamanito manita, something soft, something hard, something funny. But once again, magkadugay, magkagamay, magkalisod, pagpangita sa kalipay. But those children simply were teaching us that joy can actually be very simple as you have it, as you want it to have. Pangitaas siglong ginagmayng kalipay diya. The mere fact nga ginhawata, the mere fact nga nag-uban pa, isip mo sa kapamilya, kunaw na atong nawad-an tanan, nabanlas pamilya. Kunaw na atong siyan lang nahabilin. Kunaw na atong karon naglibog unsaon pagbangon. Apan kita, daghang mga higayon, reklamador ka itang dako. Lisod ka itang pakatawon, lisod ka itang lipayon. Simple joy. Ikaduha, nganong ingon ato man sila kalipay? Nganong ingon ato man kagamay ang ilang kalipay? To me, it is because of real innocence. Pilay pusta, kita mamatay. Nya sila mamatay kay ilang age limit, mga 30 ramang kuno nagin kay sa ilang mga sakit. Pero mas malangit ba itong mga bata kaysa nato? Ano man? Ka-inosente ato nila? Wa, gisa. And because of their innocence, God always comes into them. God can always enter into their lives. Ug mauni ang pahinumdom ni San Juan nato mga igsuon, unsa iyang giingon? Hapit na moabot ang Mesiyas. Hinulusuli ug biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. John the Baptist preaches repentance, and not just for repentance sake, but for us to be innocent again
before God. And once we have that real innocence before God, He can surely come into our lives. Ako naman nang gibalik-balik og istorya din since naabot ko, nalipay kay ko, nakaadto ko og mga Marian sites, Marian pilgrimage. Kaadto ko ani mga di nagpakita ang mahal nga birhen. And to me, that's like one for the books akong kinabuhi. Lourdes, Portugal, of course, Spain. Tandog kay ko, lipay kay ko. Pero sa puis murabag nakapasagmuyo na ko is, daghan kaing dagkong simbahan dito sa Europe. Mana? Daghan nila. Dagko lang ang naong. Nindot kay design. Kaingon ta kanusa, pwede ba kanima maluka no dalos Pilipinas? Kaya nga naman, nindot yung kaayo. Pero, naaalay mga parte nga adto sila magmisa. Kaya di naman nila gamito ng dako kayong simbahan. Kay, wa na may musod. Wa na may musimba. Daghan dito, sama na mo. Sige pa picture. Mo lagi na. Wa na may bata magdagandagan no? Malipay aming mga pare kung may mga bata maghilak, magdagandagan, suds misa. Ay lang sa mo pagdagandagan dagko, no? Kailangan kita na mga bata. Kay may pasabot ni ana, nagadan-anad og sud ang mga bata simbahan. Kamo day, ha? Dito, di nakakadungog kita mga bata magdagandagan. Ang madungog dito, ubo na lang sa mga idaran kay nanigurog simba kay hapit na. Itaw, ingon anak ba? Ay, sig ubo. What do I mean? Europe for many of us is like an oasis. Kanindot ani, limpyo kaayo, advance kaayo. Yep. Tungod silang ka-advance, tungod silang ka-dato, tungod sa ilang kadaghan o kwarta, nawa ang ilang pagka-inosente. Nawa ang pagsalig, pagtuo sa Ginoo. Mauna, churches have become empty because they think of themselves as self-sufficient. Mauna, nindot lang kayo ang mga decorations nga nindot kayo, all for business and not really for Christ. Munang mo greet gani, it's no longer Merry Christmas. Ang ilang i-greet, Happy Holidays. Katrabaho ko sa call center ganiha, na sa una, naagi memo, matag December ipadas ang mga empleyado. Don't ever greet Merry Christmas. Greet Happy Holidays. Ako sa dito, nga senarista pa to, Happy Holidays. Kayo na may mag-monitor sa imong tawag. Mamimuhan man ta. Once again, the innocence. Mauna, ang kalipay, magkalisod pangitaon, magkalisod bation. Mao ni itong hagit mga igsuon. Bisan pa nining mga nagpadayon ng mga kalamidad na naglain na pong panahon, hopefully dali na mapadayon. May we have that gesture to look for simple joys, reasons to celebrate, like those children as having those conditions. And lastly, let's try to gain back our innocence. And how? By always having that repentant heart, asking God for forgiveness, so that once more, over and over again, He can come into our lives. Amen. Manindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahon sa tanan.
magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak natong Ginoo, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong mikunsad sa mga minatay. Adlaw na banhaw. Misaka sa langit, ang galing ko sa to sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan nito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, pasaylo sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Atong ipadangat karon ngadto sa atong Ginoo, atong Amahan, ang atong pagsalig, paglaom sa tanan natong gikinahanglan, sa tanan natong gipanghinautan. Moingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy kami. Ngalatas niining panahon sa Adbyento, ang simbahan mutubo diha sa grasya, samtang sa kahinangop, nangandam, nanamgam ka alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, maghiusa sa paghago, aron makabot ang tunhayng kalinaw o hustisya dinhi sa atong kalibutan, magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit o bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa ipakataw, magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga mibulag, gikan sa grasya sa Dios, makakaplag nining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon balik ngadto kan madto sa Dios, magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusan didto sa langit, magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Karon sa hilom, ipadangat ta sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Maayo ug maluluyong Amahan, panalingin ni kami sa among pagpadangat nganha kanimo sa among mga panginahanglan ug bag-uha ug lig-una ang among pagtuo diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Agampo kitang tanan, araw ng ako inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug mahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuypuyon ta kanimo Ginoo, ang mapaubsanon namong pag-ampog sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahalungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahanyos nga tunay makagagahom sa tanan, ang aig matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapi, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga haulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunya, o gipailan niya diyas pagabot na niya. Siyang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulo, sa iyang pagkatao. Aron inig-abot na niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diya sa pag-ampo. Tugo ba nga mong mga kasing-kasing, sa kahinangop ug pagdayi ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang walay hunong nga pag-awit. Husana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana.
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis ug mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Ang dugo nga iula sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kiningkalis sa among kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leon among Santo Papa ug ni Alberto among Arsobispo ug kaming tanan nga mga pari, mga reliyoso, mga madre, consecrated ug kining tanan nga imong gipundok sa mga tubangan. Hinumdumi usab ang uban namong mga igsuon nga nagamatay. Labi na sila ang mga sakop sa among pamilya, giandom namo ning santos nga misa. Labi na si Catherine Hilda Faustino, Cristina, Cesar Senior Juana Priscilla Riza, Teresita Cipriano Alona. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha si mong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, mga santos, kang Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang adaygon, amo ikaw himayaon, pinagin si Kristo, imong bugtong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyang diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa, sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan.
karon uban sa inosente nga huna-huna, kasing-kasing, mapaubsanon, atong ipadangat ang atong mga kaugalingon sa atong langitong Amahan. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo nga among manunubos. Ang gahom ug ang himaya hangtod sa kaangturan. Kinong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa to Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. At wag ipakita nga kita mga inosente. Dili ingon nga way kalibutan, kundi duol kanunay sa kalinaw gugma sa atong Amahan. Ato na ipaambit sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw man ang kaninyong tanan. Yes. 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 Mga igsuon mo kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon.
Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Nawas sigon ni Kristo, amping ka mas kinabuhing dayon. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinagining sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo nga mga butang langit nun kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo, manaa kaninyo. Na ako'y nabasahan, nagkanayon, all of us were born prince and princesses. Yet when we grow up, we turned into frogs. Funny, pero related kay siya. All of us were born innocents. And yet, when we grow up, we turn into someone we are not anymore. The challenge is, may we turn back to becoming innocents. Dili kinalang magbinata ka. We just have to dispose ourselves with repentant heart before God. So that once again, He can always come into our lives. Amen? Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Dahalan ng misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat, amping sa pag-uli. Happy Sunday!